day ka dire? Uy, amat mali ka diri. Ay sus, nangita ko sa imo ha ba? Nangawi raman day ka? Ako gani no, wala tayo pang suglon sa balay. Noon sa naman ka, oy, gisingot-singot naman ka. May gali ka nagdala kong trapo. Malaan na niya eh. Ayaw lang sa pangahoy. Napangantay kahoy dito ah. Basin ganahan ka mula agsa. Mulaag. Atay, milagruhan ni mo sa kuwa. Ay, butan lagi kay ron sa kuwa. Ay, ako magong na-realize ba nga nasobraan na di ko kahigpit sa imuha. Sus! Salamat Lord! Nakamata ra yun. Sige, lasa dito ka. Pag inom-inom sa mo dito sa mga barkada, sabay ila paploy kung dili kay William. Sus! Salamat yun kayo. Kanina rin ko gihaw ba? Lakaw na! Pagita na sila dito ah. Mausab lagi na kung nauna ron ah. Sige. Bahala ng kahuya diha. Oh, wala lagi si Abing sitong tapok, papi. Astila nimo. Relax lang, moabot lagi to ron. Grabe pa ni mo ta to, makasimmo to aning giinom na to. Maabot na lagi to dire, mo sa oh. Ako na. Oh, ikaw na. Tay dugayang Abing. Uy, gaya magitugtan sing asawa. Unsa tugta na kamangta sa to yung asawa, pre? Dugay na kay tuwa ka sa si Abing. Uy, tugtan na siguro to eh. Aw, hinuon pod. Namba sabi. Uy. Walang palibak oh, si Abing. Uy, nagdagan-dagan ang murag nakabuhi. Murag gitugtan na ni sa asawa ba? Pre, ganina ra mo dre. Paim na sa kubi. Tagay pre. Kablubid akong dugi na kinaway na minom. Wala. Wala imo ani oh. Kay pagumana ni imo gyapon oh. Bebe, kastil uhawa. May ganay pre kay gitugtan na kasi mga asawa. Himala kay Prino. Masuko mahinuog di ko mulaag. Ha? Himala yung kayo. Tagay, papi. Celebrate tagmayo. Away problema. O di raw imo na pod. Paghubog dia. Baby. Anak ding banatig yun para dali ra ka mahubog ba. Grabe. Lamia. Imingaw di ko na yung lasaha ba. Tuwaran lipong na. O di raw singong dahi na pod bing. O buldo ba. O di raw. Di. Mamawi ko. Ako ani tanan. Kana lipong juga ron. Lapaps, nun sa manasabing o nahubog naman na. Mayra pod. Pero tayo sa pre ha. Mula ka sa ko kay nakoy lakon ka dali mamubalik ako. Kamera doang Abing dire. As lang kaya kaninyo na. Ayog lakaw diri bantayin ni si Abing igpalakwa. Sige, balik din na. Ako agyapon. Asa yung shot nako. Oh, dara pag tunga mo mo dia. Sige. Kuan na eh. Tugaya pa daw to niya oy. Okay na. Hubog na kayo si Abing dito ah. Tara na. Tara. Wala naman. Wala na. Muli na ko. Ayaw sabing. Wala naman ay sulod. Ayaw sa lagi, Bing. Muli Ayaw na sa. ko. Muli na ko. Ayaw sa dire sa tamo. Pahit mo magugusab. Na, di ba ka balak ko ni Paploy? Basta. Mauli na ko. Oy, Paps. Tugaya ni mo. Uli na ko. Okay. Hubog na kayo ko ay. Uy, naurot na din ninyo to. Wala. Sige. Diyan pasi ko. Sige. Tula po dito ah oy. Tara. Uli na ta. Oh, dali ara pa ni mo. Ay, wala na dito eh. Sara ka buok. Hubog na ko eh. Tara. Time sa. Kaya lagi na pare si mong sinilas. Patay. Time sa. Diyan pasi ko. Sige. Saan doon si Paploy nga? Di man pare siyang sinilas. Paploy! Pantog ra imo kung giubog Paploya ka!